sa imuhang lugar ra no. Naota nga maayo ang Oh, panahon sa nakoy karon. pangutana. Yes, sige bro. Pangutana ko. Yes bro, go Ira. ahead. Oh. So, matod pa kay nag-live mga karon, nagigamit nakita nimong live na mo. Oh, kay pakita nimong nobina na ako nobina dire. Karon, kining nobina bro, inyo ba ni o dili? Okay, mutubag ko bro. Unang unang pangutana, inyo ba ni dili? Okay, tubag. Adi ako nobina pod San Antonio de Padua. Ang tubag ana, yes, amo ana bro. Amo ana nga nobinahan unya na akong na matikdan og na anina og napaminaw gagayod ganina kay mo gigamit ang page 5 sa maong nobinahan. Kini gitawag og Glorioso Confessor de Jesucristo nga nobinahan sa usa ka santos nga si San Antonio de Padua. Sa isunod pangutana bro. Tubag yung pangutana. Okay. Salamat kay niangkon ka nga inyo ha, no? Okay, sunod pangutana. Sa page 5 bro, nga ang Santa Iglesia Katolika nagsimba sa larawan, ang kunon ba ninyo nga kana nga basahon nga nagsimba mo sa larawan, ang kunon nimo dili? Okay, tubag. Paminaw tubag ha. Ang imong gipangutana nga nagsimba ba sa larawan, ang mabasa dinhi ang Santa Iglesia Katolika ug ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa kadaghanan nga mga kalungsuran nining mga kapupudan. Unya, dili na diha nagsugod ang page 5 kanang nobinahan. Naisumpay. Adto kasi babaw, atras lang kag ibabaw. Mao man ni wala nimo basahagon nga kini siya dili nila rawan kundi ang gipasingtunggan ani mao mismo si San Antonio de Padua nga usa ka tawo nga nabuhi sa panahon nya kung ay mo ni basahon ang ibabang bahin ani mao ni tubag paminaw sa katapusan sa human na siya nagbudlay sa dakong kahago tungod sa pagpasidungog sa himaya sa Dios ug kay gibantog man sa daghang mga milagro gibuhat sa Dios tungod sa iyang pag-ampo. Namatay sa maayong kamatayon sa katluag unong katuig sa iyang edad sa adlaw sa napulog tulo sa Hunyo. So mao na itubag ang giingon diya nga ginasimba ang meaning sa simbahang Katoliko dili pareha sa inyo ang meaning ang simba gani usara ka meaning diha na gyud ka mo simba sa unsay larawan. Ang meaning sa simba sa simbahang Katoliko kung tanaw na to ang diksyonaryo dunay tulo ka matang. Una, ang gitawag og adorasyon, unya veneration o kining adorasyon o veneration. Kung sa Latin na siya gitawag nag latria para sa Dios o gitawag ni siya og dulia para sa mga santos. Ang kaning pagtahod nga ginasimbang meaning ani Brad, ang iyang larawan girespetuhan kay do na may gilarawanan. Unya kinsa may ginasimba na ginatahod si San Antonio de Padua. Unya remember nga pagsimba na mo dunay duha ka matang. Gitawag na siya veneration sa mga santos. Pareha ba karon ba? Kanta ni Ray Valera, mingon si Ray Valera nga sinasamba kita ay kung ina nga Dios tong babae nga yang gisamba. Dili nagtahod siya isip nahigugma sa mga babae nga dili isip nga Dios. Mo ito bag. Sunod. Unsa may imong nabasa diha? Nagsimba sa ang iyang larawan gisimba or wala gisimba ang larawan? Okay, tubag. Unsa Ang may mabasa nabasa diya diha? litra por litra. Okay, tubag. Ang mabasa diya litra por litra. Larawan niya ginasimba. Pero remember nga ang simbang Katoliko nakasabot sa maong nobinahan. Kay ngano man nakasabot man ni, doon na may meaning ang simba sa simbang Katoliko. Doon ay gitawag og latria o dulya. Ang pasabot diya nga ginasimba, gireferado na siya nga dulya, meaning respeto diha sa larawan kay doon na may gilarawanan. Dili susama atong Dios nga walay gilarawanan. Kay mingon man si San Pablo 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4 nga ang mga Dios nagrepresentan og butang dili tinuod. Ngay kaduha pod, umingon ka Brad sa imong live nakadungog man ko nga basta na ilarawan Dios na. Naaman pod mo ilarawan diri o. Sa inyong Bible study guide, larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Nya mingon ka basta na ilarawan Dios na. Karon but pasabot nga napoy Dios dayang Seventh-day Adventist, no? So mo ni tubag. Sunod pangutana. Again. Ang issue dire ang pagsimba.
O di gyud mong kakalusot ana kay nga naman wa man mi kasimba ug larawan. Tubag Usa, ako apan karon na ba? tinaw. Karon pangutanan ako. Oh. Oo. Kay matod nimo nga ang iyang larawan gisimba. Matod mo giangkon na nimo kanang imong pag-angkon imong uyunan o supakon. Uyunan ako, nga miingon ko nga ginasimbang larawan, meaning girespetuhan. Dili siya Dios. Ngano man. Kay nakasabot man mi sa amo ang nubinahan nga kana siya gitawag og veneration. Unsa may meaning sa veneration? Pagtahod susama ni rebulto ni Jose Rizal. Gitahod siya sa mga tao, dili ang rebulto. Gitahod man na girespetuhan. Pero ang girespetuhan na mao si Dr. Jose Rizal. Susama nga inyo hapong libro, do na mamoy libro diri nga Bible study guide, ako ipakita ha. Larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero miingon ba ninyo nga gisimba ninyo, di ba wala. Kay naa mo'y larawan sa atong Ginoong Hesukristo, pero problema lang asa mo na nangkong nangopya na. Ang tubag nako dara, nasa katisismo namo, klaro man nag-ingon, tinaw og nagkanayon sa Catechism of the Catholic Church numero 2122. Matod pa diha, the Christian veneration of images. Unsa daw? Dili ingon nga the Christian adoration ha. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which proscribe idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Religious worship is not directed to images in themselves, consider as mere things, but under their distinctive aspects, that as images, leading us unto God incarnate. The movement toward the image does not terminate in its as image, but tends toward that whose image it is. So mo ni doktrina simbahan ug nakasabot mi sa nubinahan nga kanang ginasimba dia ginatahod ang kining larawan ni San Antonio de Padua tungod kay kung imong tan-awon ang uluhang bahin sa maong kining nubinahan, ako nang gitubag nga si San Antonio de Padua namatay siya tungod sa iyang pag-ampo, namatay siya nga maayong kamatayon. So buhi to siya tinuod nga tao kay dunay gilarawanan. Dili parehas sama sa Dios-Dios nga mingon San Pablo nga ang mga Dios-Dios nagrepresentar og butang dili sila tinuod. Pareha ni Mulok, Astarot, wa mami ana kay dili man sila tinuod, wala po'y gilarawanan ana. Kung ito bag, sunod pangutana. So premise ni. Premise ha. Balikon. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibok nga Santa Iglesia Katolika ug ang iyang larawan ginasimba. Imo bang dawaton nga kamong mga Katoliko nagsimba mo sa larawan? Dawaton o dili? Ang mabasa diha, ang larawan ginasimba ug gidawat nako na nga mabasa dire tungod kay nakasabot bis katisismo simbahan. Kay kung mag-antay Katolik ta di naman ta kasabot ani. Muna mobalik tag taka sa taas nga bahin sa maong binahan kining gitawag og San Antonio de Padua nga page nasa page 4 brad basada sa page 4 sa katapusan sa human na siya mabudlay sa dakong kahago kinsa man si San Antonio de Padua man di man nilarawan kaning nasa unahang dapit matod pa din human siya na magbudlay sa dakong kahago tungod sa pagpasidungog sa himaya sa Dios o kay gibantog naman siya sa daghang mga milagro nga gibuhat sa Dios tungod sa iyang pag-ampo, namatay siya nga maayong kamatayon. So therefore naa di gilarawanan sa girespetuhan namo nga ginasimba nga larawan nga mao si San Antonio de Padua. Pero dili man ang larawan mo gisimba di respetuhan kay ang meaning sa Katoliko bahin sa word nga simba dili kay pagdios na kundi pagtahod veneration. Mo bitaw na akong gibasa kanina wa kadungog atong Catechism of the Catholic Church numero 2122 nga the Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which proscribe idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. So dili na siya nga pagdios nga ang larawan mismo may Dios. Nakasabot maming Katoliko kay nama may katisismo munang dili may matingala sa nubinahan namo San Antonio de Padua nga dunay giingon dire nga ang larawan niya ginasimba kay ang konteksto ana kung subayon nimo ang ibabawong bahin tinuod na si San Antonio de Padua nga nabuhi na siya nga dunay milagro siyang kinabuhi unya ang iyang larawan ginasimba kung meaning kanang ginasimba ginatahod kay na may sumpay niyo pasawan nimo
ug ang iyang larawan ginasimba ug ginatahod sa dakong debosyon. So meaning, girespetuan siya. Mao bitaw na kung imong basahon ning hinapos nga bahin diri sa Nubinahan, na matud pa diha nga San Antonio de Padua, igampo mo kami. Wala mi mingon Katoliko nga luwasa kami kay ikaw may ang manluluwas. Dili man siya ang manluluwas kay si Kristo man. So therefore, dili na siya Dios simbang Katoliko, kundi santos. Lahi ng idols, lahi po ng icon. So muna itimanay, sunod nga pangutana. Sige, sunod pangutana karon. Atong pangutana, sumala sa Biblia, nagsugo ba ang Dios nga ipasimba ang larawan ni San Antonio de Padua? Tagay kong teksto sa Biblia nga nagsugo Okay. nga ipasimba ang larawan. Okay, tubag. Ang mabasa sa Biblia, dunay santos diha nga kining respetuhan. San Antonio, Ano yun, naa ba? Nagsugo? Wala. Okay, tubag. Biblia. Wala tayong mabasa diha sa litra por litras Biblia kay si San Antonio de Padua. Hinapos nahuman naman ang Biblia ay pa nabuhi ang mga tao. Pareha gud ni Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite hindi niyo mabasa sa Biblia tungod kay kuan naman siya, 1860s naman siya nga nagtukod 1863 gani. So di na gyud na siya mabasa sa Biblia. So sama ni San Antonio de Padua, usa ka santo sa simbahang Katoliko, nabantugan nga santos, di na nimo mabasa litra por litras Biblia, pero ang mabasa sa Biblia nasa Exodus 25, 18 ngadtos 20, no? O sa Ezekiel 41, 18 ngadtos 22, nga dunay mga larawan nga gipahimo ang Dios nga mga balaan. So sama atong sa 2 Hari kapitulo 23 tudling 15 ngadto sa 18. Dunay mga Dios gipabungkag sa usa ka hari. Unya karon dunay monumento dito sa usa ka santos, wala man pabungkaga. So katong pagbuhat niya nga wala pagbungkag, usa to ka pagtahod, pag-venerate, gitahod niya ang santos, propeta sa Dios. So monumento sa usa ka propeta sa Dios. So therefore, moingon ka nga walay mabasa di ang San Antonio de Padua kay wa pa man siya matawo ang panahon na. Pero naay mabasa nato nga mga santos gipahimo sa Dios diha sa templo. Tubag pangutana sunod. Sige. Karon kani gamit man ka sa ngalan ni Ellen White, tagay kog basahon ni Ellen White nga ang iyang larawan among gisimba. Kay magkatoliko Okay, ko. tama. Tagay kog word sa basahon ni Ellen White nga ang iyang larawan among gisimba. Kana magkatoliko Okay. ko kung nakay-ipakita nga Okay, ebidensya. tubag. Wala tay mabasa nga nag-ingon ang Katoliko pod nga ang larawan ni Ellen Goldwhite isimba ninyo. Ang among giingon nga doon na mo'y larawan ni Ellen G. White. Kay susama sa imong live ka ganina nga misud si Bro Kim Appler miingon ka ganina sa balikod pa nimo miingon ka basta na ay larawan Dios na. So therefore naa mo larawan ni Ellen Goldwhite, naa pa nang gitawag og kining gitawag og headquarters ninyo, headquarters church, no, nga daghan kay monumento dito sa mga Amerikano nga pagkadaghanan yung mga rebulto dito. Pero wala ninyo gisimba, wa man ninyo gisimba. Pero ang imong giingon nga basta na ilarawan Dios na. Nama mo ilarawan ni Kristo. Napa mo ilarawan resulod sa Bible Study Guide o kanyo. Peter on the controversy. Napo si Pedro nagsulat na raw. So mao dining naong ni Kristo. Nya nganong naaman mo ani? Nga mingon mo kaganina nga basta na ilarawan Dios na. Dili kay ngano man. Bisan ang Dios mismo nagpahimo galing mga larawan. So ilain na to pag-identify ang Dios nga mga larawan ug ang larawan usab sa gipabuhat sa Dios nga mga santos pareha ng kirubin, mga balaan man na, no? Mo na nga sa katisismo na mo, ako man kung gibalik-balik aduha na to nang gibalik ang Catechism of the Catholic Church numero 2132 nga dili diha sa larawan kun dili ang gipasidunggan mao ang gilarawanan. So layo kayo sa kanang kanang tinai ang imuhang argumento nga kana yung larawan namong gisimba. Dili oy, nama may gipasidunggan. Mo bitong gitawag siya icon. Pareha nang sa computer ba? Kung diya sa desktop, naagyo na yung mga icon, kanang mga shortcut icon. Kaya nga naman, naa may original na nga gi-iconan dito sa program mismo. So therefore, mo na sa simbang Katoliko, iconolatry. No, icon ba? So dili siya idolatry. Kaya kanang idolatry, wala may gilarawanan na pareha ng larawan ni Baphomet, kanang Satanic Church sa California. Wa man ganinyo atakihan na nga larawan man gyud na. Ang inyong atakihon basta nailinog na ikatalagman ang simbang Katoliko nya ang larawan ni Kristo. Nya nama po larawan ni Kristo sa inyo ang Bible Study Guide. So dili na ingon nga ang larawan may gisimba kun dili ako lang nagibasa sa katisismo. O kanang sa San Antonio de Padua nakasabot mi pag-ayo ana kanang ginasimba ang meaning ana ginatahod yang larawan kay dunay gilarawanan nga santos sa simbahan nga si San Antonio de Padua. Sunod pangutana Brad. Pangutana.
Kay nahibalo man day ka nasayod ka nga niangkon na ka nga gisimba ang larawan. Di ba? Niangkon ka nga nagsimba mo larawan no. O pero Yes or no? naisumpay. Naisumpay. Di ba pangutan na ako, nagsimba ba mo larawan? Sumala sa kaning akong nabasa nga Santo Antonio de Padua nagsimba o wala? Yes or no? Akong tubagon. Ang Sumala mabasa sa diya, nabasa. sumala sa mabasa. Ang mabasa diya larawan ginasimba o ginatahod. Kung imo na doon ang basang nobina, ang gisimba diya ang Muangkon ba ka? Muangkon ba ka nga gisimba ang larawan? Ako na lagi lang gitubag nga ang larawan, ang mabasa diya larawan ginasimba, pero ang pagampo namo diya kung imong hutdo ang manubinahan dili ang larawan. Ngano man? Kay ang pagampo namo diya nga si San Antonio man. Katumang gilarawanan kung imo nang tiwason pagampo ug nubina na kay libro diya nubinahan. Tiwasa gali nagbasa gali bra, di ba? Dili ang larawan lagi pasidunggan na kung dili si San Antonio de Padua. Ang mabasa diya nga ginasimba ang pagtahod sa larawan kay dunay gilarawanan. Sunod pangutana. Sige, go ahead. Karon kay ni angko naman ka nga nagsimba ka sa larawan. Nahibalo ba ka nga sa ikatulong nga sugo nga ang pagsimba sa larawan supak sa Ginoo? Nahibalo ka wala? Okay, tubag, nakahibalo ko nga supa sa Ginoo ang pagsimba sa larawan. Pero ang simbang Katoliko, ang mabasa diya sa San Antonio de Padua diya sa libro, di na simba kun meaning ikinatahod. Pero ang tinud-anay anak kung imo nang tiwason, paminaw ra gud. Kung imo nang tiwason ang mga pagampo diya, dili na larawan ang gisimba. Kung dili si San Antonio de Padua kay miingon naman ko nga tanawa ha, basahon ako ha, CCC number 2132. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandments. Oo, kadungog ka na. Dili nakasupak sa sugo sa Dios sa Exodus. Which is not contrary to the first commandment which prescribe idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype. Nya ang mga Dios-Dios wala man ay passes to its prototype kay ngano man. Ingon na gud si San Pablo, 1 Corinthians chapter 8 verse 4, nga ang mga Dios-Dios nagrepresentar nagbutang dili siya tinuod ba? Unya may pasabot pa si San Pablo, Hebreo kapitulo 9 bersikulo 5, nga ang larawan, ang sudlanan sa kasabutan nga dunay larawan, nagpadayag ni sa presensya sa Dios. Mo na magatubang mi sa larawan, brad. Inig ampo na mo, di gyud mimingon nga amahan namo naa ka sa larawan, kundi amahan namo anaa ka sa mga langit. So therefore dili siya pagsimba sa larawan mismo gyud ang larawan nga maoy Dios. Pagtahod na mo na gitawag og veneration, labi na kang San Antonio de Padua. Gitahod na mo siya isip santos nga doon na siya larawan, ang iyang larawan ginatahod. Pareho niyo si Rizal. Ato man ang ginatahod, girespeto na to siya nga bayani na siya monumento. Kung imo nang dili nimo tahuron, imong bubuo na dia, di ba ka ba kasabaan sa gobyerno, kasabaan ka eh. So ang pagtahod nimo sa rebulto ni Jose Rizal, nagtahod ka ni Jose Rizal nga isip bayani sa atong nasod. Nya ang mga santo sab bayani sa simbahan kay ilang man gihatag itugyan ang ilang kinabuhi tungod og walang simbahan. Tamo pa man wala pa man may santos nga nagdupa ninyo, nagpakamatay ninyo tungod og walang simbahan kay namatay man sila gulwet og sakit. So sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay niingon man ka nga nahibalo ka nga supak ang pagsimba sa larawan. Di ba? Ni angkon man ka nga naibalo ka nga supak di ay. Di ba? Pangutanan nako. Yes bro. Kanang pagsupak nimo. Yes bro. Yes bro. Ano man imong gingon? Pangutanan nako. Nindot imong gingon nga supak, nakahibalo ko nga supak yun ang pagsimba sa Dios. Mao bitaw nang kanang pagampo namo ni San Antonio de Padua, dili man may miingon gud nga kanang luwasa kami kundi dili igampo mo kami. So dili na siya Dios kay wa man may nag-ingon nga si San Antonio de Padua Dios namo. Si Santa Maria ug mga santos Dios. Wala man may nag-ingon na sila santos, meaning kanang modelo sila sa simbahan. Mo nang doon na may paghandom kaning pagnubinahan gud brad. Paghandom man ni sa katong kinabuhi ni San Antonio de Padua ba nga mahimo po siyang modelo nato nga makasuon ta sa iyang kinabuhi. Ana ba? Pa example karon. Naman na sa Biblia sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 7. Miingon si San Pablo nga inumdumi pag-ayo ang inyong mga pangulo, labi na katong mga apostoles, natay mga rebulto, natay mga imahe sa mga apostoles, mga santos. Inumdumi ang inyong mga pangulo kung giunsa nila pagkinabuhi ug sunduga kini. Oh, sunaan na sa Biblia nga model nato sila. Oh, mo bitaw na nga kamo bitaw na nagtuon mo pag-ayo sa mga sulat ni Ellen G. White nyo inyo man na pangulo. So naa na sa Biblia nga ang Hebreo kapitulo 13 ato silang hinumduman na kaning hinubinahan mao ni paghandom.
sa kinabuhi ni San Antonio de Padua nga diin siya iyang hatag ang iyang kinabuhi tungod og alang sa Ginoo, dili tungod og alang sa laing sikta. So muna ito bag sunod pangutana. Sunod pa ko sana. Kay matod mo, supak ang pagsimba sa larawan. Nakasupak sa ikaduha nga sugo. Karon kanang imong pag-ingon nga pagsupak, imo bang uyunan o supakon? Kanang pag-ingon nimo nga supak, uyunan o supakon gyapon? Okay, akong uyunan ang akong pagsupak kay insakto man gyud ang nasa Exodus. Mabasa nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios. Mo bitaw na nga usaray Dios namo si Kristo ang Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nganoman kana lang silang San Antonio de Padua dili man na Dios. Santos man na, lahi man ang Dios, lahi pud ang mga santos. Parehagod sa Exodus sa Josue kapitulo 6:6 nga si Josue mi hapa di lang kay miluhod mi hapa gyud atubangan sa sudlanan sa kasabutan nga dunay mga monumento dunay ribulto dito sa Kirubin, dunay ribulto sa mga anghel. So dili na siya Dios ang anghel, kundi mga santos. So mao na nga nagpasidungog mi sa Dios, pinagis mga santos, napasidunggan ang Dios. Kay mingon man si Kristo nga amingon man si San Pablo, idumdumin niyo pag-ayo ang inyong mga pangulo. Parehagod atong tulo ka higala ni Job. Di ba nagampo ning diretso sa Dios? Gikasab-an sa Dios mingon sila adto mo ni Job nga usa ka taong santos kun balaan. Kay si Job magampo alang kaninyo. Mao na si San Antonio Padua mangayo pud pag-ampo niya aron ta mapaabot ang atong pag-ampo ngadto sa Dios. So sama ni Santa Maria ba dias kasalskana, mi hangyo ang mga tao kay nahutdag bino. Miagi makang Santa Maria waman mi diretso ni Kristo. O di makatabang ang mga santo sa ilang pag-ampo kay dili man sila manluluwas. Wa ta miingon nga San Antonio de Padua, Dios kanamo, luwasa kami. Wa mimingo na. Tara babasahan ko na imong nubinahan. Amde kay nubinahan dia. Dire ra makasa page 5 taman. Suot nagbasa para makasabot ka. Sunod. Ang duha na, matod mo kay supak sa ikaduha nga sugo ang pagsimba sa larawan. Pangutana, imo ba bang ipadayon ang pagsupak or imong undangon ang pagsupak? Okay, tubag akong kuan unda kanang paingon nimo nga ako ba undangon ang pagsupak. Kay kinasayod ko nga supak na sa Dios. Nasayod ko nga supak sa Dios pero kanang imong pangutana, imong argumento dili na makapunting sa simbahang Katoliko. Kay ngano man, ang gisgutan sa Exodus manggod kun imo nang basahon, mo na gyud mo gibasa, ingon mo dag kanang sa pulo ka sugo o kanang bersikulo 20 kapitulo 23 ngadto sa 5 ba na mabasa na to. Kay kana siya ang gisgutan dia brad, Dios yun. Wala man na magisgot nga ayaw kamo paghimog mga santos. Wala man na gisgot ana. Ang gisgutan na mga Dios. Unya kung Bible alone man mo, daman sa Biblia mabasa nga naay mga Dios katudeng sa unang hari kapitulo 11 bersikulo 33 nga si Solomon nadani sa pagsimba sa mga Dios. Na may mga Dios ginganlan dito. Silang Moloch, Astarot, kato silang daghan man tong mga Dios. Wala to sa simbahang Katoliko. Kay mga Dios giila man gyud to nila nga Dios. Wa man to nila ilha nga santos. Kato silang Solomon sa una nadani siya mga asawa pagsimbag Dios. Wala man to siya gaila nga santos tong mga Dios kato silang Moloch, Astarot. Giila gyud to nila nga Dios. Mo na gisupakan sa Old Testament katong sa pulo ka sugo nga ayaw kamo pagbaton og mga Dios. So amo kay nagbaton mig santos kay wa pa nag-ingon ang Dios nga ayaw kamo pagbaton og mga santos. O kung pag-ingon nimo ganina sa live nimo klaro man bisan pagbalikon miingon ka nga basta na ay larawan Dios na. Mao bitaw matingala ko ninyo kung miingon ka nga basta na ay larawan Dios na. Unsa din nasa inyong Bible study guide o larawan man ni Kristo. Ni kadua pud asa mo nang upyan ni asa mo nang ka pasirok sa ning anong inani man larawan ni Kristo. Oh, mo na katingad-an nganong naapod may larawan. Kay ingon man kaganina basta na ay larawan brad Dios na. Kadaghang larawan ninyo sa headquarters ninyo, sa headquarters church ninyo sa Seventh-day Adventist. Wa ka kaila tong mga daghan kay mga Amerikano nga gihimuag rebulto, no? So mo na dia brad, nga mingon ka nga kana Exodus kapitulo 20 ngadto 3 ngadto 5, ang gipasabot dia mga Dios, dili mga santos. O kay gumingon pang Dios dia sa suwat dia sa Exodus, nga ayaw kamo pagbaton og mga santos kana pildi ang Katoliko, sayo pang Katoliko. Nagsimba na may Dios kay mingon ng Dios nga ayaw kamo pagbaton og larawan sa mga santos. Wala man nagaingon na sa Exodus, ang giingon ayaw kamo pagbaton og larawan sa mga Dios. O klaro man na sa Biblia nga naay mga Dios gisgutan dia. Wa man na simbang Katoliko. Di ba? Oh, so sunod pangutana. Na.
kay niangko na ka nga nahibalo day ka nga supak day ang pagsimba sa larawan pangutana. Kini inyong basahon. Kami na ta bro. Pangutana ba, Kanang sa pangutana. Exodus. Pangutana nako ay pagalit na man. Sa nahibalo naman Sige, ka nga supak day ang pagsimba sa larawan sa ikaduha nga sugo. Kini bang inyong basahon nga naay larawan gisimba ni supak ba ni sa sugo sa Dios? Kay namin larawan. Wala na misupak sa sugo sa Dios kay in the first place ang pagsupak sa Dios katong magbaton kag larawan sa Dios. Kada man Dios ba? Santos man eh. Unya ang meaning aning ginasimba, ang meaning aning girespetuhan gitahod kay doon na may gilarawanan. Pabitaw nang diha sa among katekismo, sa among katekism nga the Christian veneration of images is not contrary to the first commandment. So wala siya nakasupak sa mga sugo dito sa Old Testament, dito sa Exodus. Wala siya nakasupak kay ang among gigamit diha veneration man, dili man adoration due to God alone. Naghimo na mong Dios ang rebulto o ang santos. So wala man namo nag-iisip nga Dios na. Kay daghan naming Dios, kumingon ka si San Antonio de Padua Dios, si Santa Maria Dios kana. Tinuod ang inyong pasangil kung Dios na muna sila, mahulog na nag Dios. Tungod kay wa man namo nag-iisip nga Dios, santos man na, so dili siya nakasupak sa Old Testament. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay matod mo wala nakasupak. Kanang gibasa nimo ba nga igamit nga sa tong English di ba? Ni sulti maka English. Nga matod mo wala nakasupak kay nibase ka sa inyong libro. Pangutana nako, kanang inyong libro Biblia ba na? Nga imong gisulti. Katong wala makasupak. Biblia to o dili? Okay, kaning libro nga akong gigamit, unsa may in English o kaning lubinahan? Katong English? Ito bang niingon ka nga dili makasupak ang kanang inyong larawan? Biblia ba ang imong gisulti at ato o dili? Okay, tubag. Ang gigamit nako nga katong Catechism of the Catholic Church numero 21-22 dili siya Biblia. Kung dili siya panudlo, simbahan mo na gitawag siya catechism. Kay meaning ang catechism gali panudlo. Susama gud sa inyo na may mga pamplito, na may mga Bible study guide, dunay mga panudlo sa ilang bulduet diha. No, susama gyapon sa inyo nga naami gigamit nga panudlo. Pero kung mingon ka naaba na sa Biblia na kay kung tanawon nimo ng bahin diya sa Catechism of the Catholic Church sa ubos nga bahin diya na may mga Bible verses diya nga nagpasabot sa maong katesismo. Like for example, kining Catechism of the Catholic Church numero 21-32 that the Christian veneration of images is not contrary to the first commandments which prescribe idols. Naaman ay ganang gitawag na to o ganang supporting details diya sa ubos sumala sa Biblia. Susama ko sa inyo hagod, doon na mo gitawag og 28 fundamental beliefs. Doon na mo mga libro nga kanang The Great Hope. Dili man na Biblia, pero gipanudlo ni Ellen Goldwhite ang gipasabot pud kunuhay sa Biblia. So inana, natubag na to na nga dili na siya Biblia, Catechism na of the Catholic Church. Panudlo simbahang Katoliko, gipaklaro sa simbahang Katoliko kung unsa ang imahe sa simbahan para makasabot ang Katoliko. So mo na tubag. Sunod. Sunod pangutana, diri sa inyong nobinahan nga si San Antonio de Padua. Oh. Kinsay nagsugo nga kining tahuron si San Antonio de Padua ang Dios o ang Katoliko? Okay, o kinsay gasugo nga tahuron si San Antonio de Padua? Ang simbahan mo'y gasugo tungod kay ang simbahan susama sa gisulti ni San Pablo nga tahura ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto og sunduga sila, inumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto. Kana si San Antonio de Padua nahimo po na siyang pangulo simbahan tungod kay iya man gilugway og iyang gitahan ang iyang kaugalingon tungod og alang simbahan. Kung imo bitaw ni basahon ning page 4, imo mo nilaktawan. Kung basahon nimong page 4 matod pa dinhi sa katapusan sa human na siya magbudlay sa dakong kahago tungod sa pagpasidungog sa himaya sa Dios ug kay gibantog naman sa daghang mga milagro nga gibuhat sa Dios tungod sa iyang pag-ampo namatay sa maayong kamatayon sa ikatloag unom katuig sa iyang edad sa adlaw sa napulog tulo sa Hunyo sa tuig sa 1,200 gatos ug katluan ug usa no ug isangyaw nga santos nahimo siyang santos simbahan kay ngano man gi-beatify man siya nga giproseso yang kinabuhi ba gi-look out yang kinabuhi kung unsa ba gyud ka tinuod ang kinabuhi ni San Antonio de Padua unya nakita sa yang kinabuhi nga dunay milagro unya kinabuhi gyud siya nga matarong wa siya nag-inom-inom wala siya nagpabuyag wa gyud siya maghimo ba nagputli siya kaugalingon so gi-deklarar sa simbahan nga mahimong santos kay ang simbahan doon na may katungdanan sa kining pagdeklarar susama sa
nahitabo sa konsilyo sa Jerusalem sa buhat sa mga apostoles. No, gideklarar sa konsilyo sa simbahan nga ang mupuli ni Judas Iscariote mao si San Matias. Wala. Okay. Okay, na-resume na wala gamay atong kuan. So mo na ang simbahan doon ay awtoridad. Ngano man kay siya man ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Di lang kay ang Biblia. Mo na nga simbahan doon ay katungdanan, doon ay awtoridad. Nasa San Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 nga ang gidili sa yuta, gidili sa langit. Ang itugot sa yuta, itugot sa langit. Nga gitugot sa simbahan nga kining tawanan ni usa ni ka nagpuyo nga matinud-anon siyang kinabuhi og nagtahan sa iya kaugalingon sa tungod ug alang simbahan ug tungod ug alang sa Dios. So therefore gideklarar siya nga santos sa simbahan. Kay daghan man mga santos nga mukuyog ni Kristo sa paghukom. Naman na sa Judas Tadeo kapitulo 1 nya tudling 14 nga inigbalik sa Dios inubanan sa mga santos kun balakan. So mo na itubag. Sunod. Sunod po na. Follow-up question. Matod mo nga ang simbang Katoliko di ay dili ang Dios. Ang kuno nimo nga Katoliko ra di ang nagbuot-buot og dili ang Dios. Okay. Okay. Ang simbahang Katoliko mao'y nagbuot, susama nga ang Dios mao'y naghatag usab og kining konfirmasyon ngano man kay mingon man si Kristo diha sa San Mateo 18:18 nga ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So kung gitugot sa simbahang Katoliko o gipamatud-an sa kinabuhi ni San Antonio de Padua, pinaagi sa pag-beatify, unsa man ang pag-beatify? Pagproseso, gitan-aw pag-ayo ang kinabuhi niya, gi-investigate pag-ayo, unya napamatud-an sa dakong kasayon nga kini siya nagkinabuhi nga matarong o gitugot usab na dito sa langit matud pa ni Kristo. Mo na simbahan dunay awtoridad. Mo kamo wala may awtoridad kay wala mo igni kay bag-ulang man. So dili gyud mo kakapahimo og mga santos nga i-deklarar ninyo kay wala mo katungod. Ang simbahan ra tubag. Sunod ang tanan. Gigamit nimong Mateo 18:18, mabasa ba ang word for word nga Romano Katoliko? Gitugutan. Word for word ha, Romano Katoliko. Mabasa ba sa Mateo 18:18? Okay, wala tay babasa litra por litra sa Mateo 18:18 pero anina og tan-aw og tin-aw kayo, no? Tin-aw pa sa tubig busay nga mingon si Kristo nga ihatag ko kaninyo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Dili man yawi nga kanang yung ordinaryong yawi ba nga yawi sa kasilyas mata sa balay. Kundi dili yawi nga nagpasabot awtoridad. So kining awtoridad nga gisangon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, mga tinunan kun iyang simbahan, iyang katawhan, siya ang mismo ang magbuot, no? Siya ang mismo magbuot kay ngano man. Siya may gibilinan ni Kristo sa pagdili o pagtugot. Munang gitugot sa simbahan nga kining tawhana, butan example si Giovanni nang ginabuhi niya og matarong, no? Nagkinabuhi ka, nanghatag ka sa mga kabus, unya maampuon ka sa Dios, unya imog yung gitahan ang imong kaugalingon tungod galang sa simbahan o ideklarar ka simbahan mingon simbahan nga kining tawhana butan mo na karon siya ang wala na ni tuwa sa impierno, di na ni muagi purgatorio kundi tuwa na ni sa langit nga kauban sa Dios kay ang Dios si Kristo inikabalik ra ba ni Kristo muuban tong mga santos nasa Juan sa Judas 1:14. No, ingon po si Kristo diha sa San Mateo 24 nga inigbalik sa anak sa tao inubanan sa mga anghel ug mga santos langit. O daghang mga santos, mga balaan. So kay kanang mga santos susama gyapon na sa mga anghel kay naman diha sa Biblia pud mabasa nato nga ang mga taong matarong nga nahingpit na susama usab sila sa mga anghel. So inigbalik sa mga inigbalik ni Kristo inuban na sa mga balaan. So mo ng mga santos langit daghan na didto kay pinadayag 6:9 ngadto sa 10 nga diha sa trono sa Dios daghang mga balaan ang kining mga martir nga misinggit di sila mingon sila nga Dios Ginoong Dios kanus-a pa man ninyo silutan ang katong nagpatay kanamo. So gipatay to sila tungod ug alang sa Dios. So naay mga santos dito mga martir. Amot lang ka ninyo sa Adventist kinsay na martir ninyo nga gitahan ng kaugalingon ba. Santos mo yun na, kung itahan mo kaugalingon nimo labi na kinabuhi kag buutan ka kanang nagtinarong kasi mo kaugalingon kana ang simbahan dunay awtoridad sa pagdeklarar Mateo 18:18 walay mabasa di Roman Catholic Church nga miingon siya kay ang kanang Roman Catholic Church brad ninggawas na sa diha sa tuig 1054 Anno Domini. Gitawag man guna ang simbahan og Catholic Church ni Ignatius o Antioquia kay wala na nganli sa atong Ginoong Hesukristo sa San Mateo 16:18. Pag-abot sa 2nd century panahon ni Ignacio
usa ka obispo sa Antioquia, ikatulong obispo sa Antioquia, nagsulat siya letter to Smyrna. Miingon si San Ignacio sa Antioquia nga kining simbahan aron pagpalahi sa ubang tinuan gitawag nato ni og Catholic Church. Unya, karon kay ang Catholic Church sa panahon sa 1054 ano Domini do na may schism. Unsa man ang schism? Kana bang kanang dunay kanang gamay nga bikil ba sa mga liturhiya sa example, liturhiya Santos nga Misa, liturhiya sa Bunyag, doon na naibikil ang Eastern Church nagpalahi sa Western Church. Muna nga aron ma-identify ang Catholic Church sa Western, ginganlan og Roman Catholic Church. Aron pod ma-identify ang Eastern nga Catholic Church, ginganlan sa Orthodox Church. So kanang gingon nimo nga nabay mabasa dia Roman Catholic Church sa San Mateo 18:18, watay mabasa kay ngalan man na sa simbahan nga ninggawas na sa tuig 1054 aron ma-identify ang Western Church. So mao ra nang simbahan na nga gitagaag kagahuman sa atong Ginoong Hesukristo pagdeklarar, pagbuot ba dinhi siuta gibutan usab dito sa langit. Mo na itubag nindot brad, usay sunod. Okay. Matod mo kay walay mabasa ang kuno nimo nga walay mabasa. Namakak ka sa mga katawhan. Ang kuno nimo nga walay mabasa. Ang kuno ba nimo nga namakak ka sa mga katawhan. Okay, dili na ko ang kunon nga namakako kay lagi. Dili na ko ang kunon nga namakako kay nitug-an mo ko tinuod nga walay mabasa dia litra por litra kay ang Roman Catholic Church nga ngalan sa simbahan ninggawas na sa 1054. So sama gud sa Seventh-day Adventist Church. Oh, General Conference di man ato mabasa sa Biblia nga naman ulahi naman na siya. No, ulahi na siya. Sa kay kung mingon ka nga, nabay mabasa da Roman Catholic Church, namakak ko. So therefore, namakak ko, di mo, kay wala mo pa yung mabasa si Seventh-day Adventist diya. So, ulahi na siya nga ngalan. Di yung kakabasa diya ngalan yun sa kanang gitawag og pronoun, kung gitawag og kanabitang dako capital letters ba nga na Roman Catholic Church diya, di mo mabasa. Pero sa ubang version nga Biblia, natin mabasa kay na mga bagong version naman god. Example kanang paraphrase of the New Testament by Baxter. Napuday word ya nga Catholic Church yun. Oh, Catholic Church. Mabitaw nang ang simbahan gitagaan og ngalan nga official name kay daghan na kay nagdadalag Catholic. Masalaag ng uban unya ba? Moadto niya ay tanaw niya ay Catholic Church man mo sulod na pud diri Catholic Church mao ra man eh. So aron ma-identify ang tinuod nga simbahan sa unang siglo nga hangtod karon ginganlan siya official name nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ginganlan siya ulahin ang pangalan. Muna nga dili ang taangay nimo pangutana nga naabay mabasa di Roman Catholic Church. Nasayod gud ta sa history nga ang Roman Catholic Church ngalan na to identify the Western Church. Di na nimo mabasa sa first century kay wa man to nganli ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo gyud. Wa man to kanang kanabitong official name ba o kanang gi-rehistro sa Securities Commission. Wala man to. So di na nimo mapangutana unta dapat pero ako nang gitubag kay nagpamatuod wala po ko namakak kay ako man ko nitugan man ko nga wala kay mabasa litra por litra kay si San Pablo mingon sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 6 nga ang litra magapatay ug ang espiritu mao'y maghatag og tinud-anay nga kinabuhi. Sunod pangutana brad. Pangutana sa gipamulong ni Kristo diyan ang panahon na sa Mateo 16:18. Naa na ba'y Katoliko nga gitukod? Okay, ang Mateo 16 ngalan. Okay, ang ngalan nga Katoliko dili nimo mabasa sa ubang bersyon. Wala sa ubang bersyon pero sa ubang bersyon na. Mo ni tubag. Mo ni tubig. Naa Katoliko, Romano Katoliko, Mateo 18:18. Ang Roman Catholic Church lagi kung imong tan-awon ang manunulat ana si San Mateo pagsulat diha ni San Mateo Brad. Kanang Roman Catholic Church dili gid niya masulat kay ulahi naman ang namugna sa 1054. Pero kung mutanaw ka sa ubang bersyon kanang word nga Catholic mabasa nimo na labi na sa Paraphrase of the New Testament by Baxter. Mabasa po na nimo sa Confraternity version nga Biblia. Miingon ra ba ning uban nga abugos to Biblia kay Confraternity version wala sa ubang ubad, wala po sa uban nga mabasa ang ano nga ning Katoliko nga doon na may gitawag og One Holy Catholic Apostolic One Holy Catholic Roman Church diya sa Confraternity version. Lahi-lahi man edisyon. Nay Confraternity version nga Bible pero lahi-lahi sila edisyon. So mo na imong timan-an nga sa ubang version mabasa, sa uban nga version dili pud mabasa ang kanang Roman Catholic Church. Pangutana, kay matod mo wala ay Katolik, Romano Katoliko panahon ni Jesus Christ. Tinuod ba nga walay Romano Katoliko panahon ni Jesus Christ? Diya sa Mateo 16:18 or 18:18?
Mabasa? Okay, kanang sa Mateo 16:18 mao na starting point kasi Kristo nagtukod sa iyang iglesia kung simbahan. Nya kining simbahan nga Wala may iyang mabasa. katawhan, walay mabasa lagi. Ingon bitaw ko walay mabasa. Kay nga numang wala may mabasa kay kanang San Mateo 16:18 mo na starting point kasi Kristo nagtukod sa og simbahan kung katawhan. Nya kining katawhan niya Brad nga iyang gitukod ang mga tinun-anan ni mao man ni makapakatolikais o makapakailap. Asa man na mabasa? Diya sa Roma 1:7 nga gisulat ni San Pablo. Ingon ni San Pablo, I am a Roman citizen. So therefore, kung Roman citizen, ang simbahan na ade sa Roma sentro. Mo na gitawag sa Roman Catholic Church kay ang simbahan na ninggamot pag-ayo das Roma Capitolo City ngadto sa Utso. Ang kamong taga Roma pinili sa Dios kay ang inyong pagtuo masangyaw sa tibuok kalibutan. So nagsugod sa Jerusalem Mateo 16:18 unya may padangat ngadto sa Roma kay ang Roma mao may nahimong sentro sa Kristyanismo labi na atong tuig 300 kapin panahon sa usa ka emperador nga nakonberter pagka-Kristiyanos. Mo na itubag sunod. Sino pa na? Matod mo nga walay mabasa gyud Romano Katoliko, di ba? Ningon ka. O yun naman kana no. Follow up question. Panahon ni Jesus Christ ang mga tinun-an. Tagay kog teksto sa Biblia nga ang mga tinun-an nagsimba sa larawan. Kaya kung Okay, teksto tubag. kay mag-Romano Katoliko ko, ang mga disipulo ni Kristo nagsimba sa larawan. Teksto por teksto. Okay, tubag. Wala tayo mabasa diya, Brad. Teksto por teksto diya sa Biblia nga ang mga apostoles o mga tinunan nagsimbag larawan kay gidili magina sa Dios pagsimbag larawan. Pero gipasidunggan nila nga dunay pagpasidungog sa larawan. Like example, kanang sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 5. Iyamang gi-clarify ni San Pablo diya, nga mingon San Pablo nga ang sudlanan sa kasabutan, ang larawan, ang sudlanan sa kasabutan nagpadayag ni sa presensya sa Dios. So wala sila nagsimba sa larawan. Kay kami po simba Katoliko, wala mi nagsimba sa larawan kay ako man nang gibalik-balik kaduha na. Kining Catechism of the Catholic Church numero 21:32 nga dili diya sa larawan kundi lang gipasidunggan ang katong gilarawanan. So doon na gilarawan kay Salmo 74 bersikulo 3 ngadto sa 10 nga ang sulod sa templo dunay mga larawan unya giguba pagali ni sa mga kaaway sa Dios. Nasuko ang Dios, mingon ang Dios nga nasuko ang Dios sa katong nagbungkag sa templo nga dunay larawan dito. Kay mabasa nato diya nga gibungkag sa kaaway sa Dios ang mga kahoy nga may dibuho nga gibungkag nila pinagig martilyo, wasay og martilyo. So gibungkag, so therefore naagi di ay larawan sud sa panimalay sa Dios, balay alampuanan. So dili ang larawan may simbahon. Wala dito tayo mabasa diya Brad. Sakto na yung gingon. Nga wa tayo mabasa litra por litra nga nagsimba ang kining mga apostoles og larawan kay sayop man gyud ang magsimbang larawan. Mo nagsimba Katoliko may sugyot may hatag gyud og kanang lintunganay nga sulat clarification diya sa katawhan kanang catechism. Mao na nga ang simba Katoliko wala magsimba sa larawan. Kung kamo miingon mo nga nagsimba mis larawan, ayuhan na ng problema. No kay kamo kung miingon mo nga walay larawan kinahanglan gidili ang larawan daghan mo larawan pod. Naay larawan akong gidala dire kaning picture ni Jesus Christ sa Bible Study Guide nganong naamuan niya sa headquarter ninyo kung tindaghan ng monumento dito sa mga Amerikano. Pwede na So, follow up si Christian. Kailan na may Kaya- tumagod? Kayo. Matod mo kay wala ka nagsimbag sa larawan kay wa mo nagsuka. Kining inyong basahon, husto ni o sayop kay ang yang larawan ginasimba. Husto ni o Okay. sayop. Matod mo, Husto asa may kay na- tinuod di ay? wala pa, tubag ko. Gusto kay na kanang gigamit nimo nga tanan Larawan, husto di ay nga simba mo larawan. Diba, paminaw sa, gusto na, kanang, ingon man ka nga, gusto ba ninyong gisulat? Ana man ka, gusto kay na, mong sinulat diya, kanang San Antonio de Padua nga, Novena. Angko na ka nga nagsimba mo larawan. Versikulo 5, Angko na mo, ako na dali mo. Ang kuno Angko lagi na dali mo nga nagsimba mo sa larawan. Dili na maangkon nga nagsimbag larawan nga ang larawan gyud mo. Bot-bot ni. Bot-bot ni. Dili na Dili man ka bot-bot, mangkon. Dili na bot kung imong basahon ang uluhang bahin, mapetong ibasa-basa. Kaya di naman bot-bot, kaya di naman bot-bot, nagtugan ni hosto nga nagsimba mo sa larawan. Okay, Kaya tubag. nabasa man. Basaw lang ko ha. Ana sa Ang tinuod sa ngalan ni San Antonio gibantog sa tibok Santa Iglesia Katolika. Ug ang iyang larawan gisimba. Matod mo wala mo nagsimba. So sayop ni. Okay, tubag. Dili na sayop. Ang sayop ang imong una-una, ang imong pagsabong baruganan. Wa mo'y Ayaw ta gustong sud- baruganan.
Ngay matod mo, bawal ang magsimbag Ayaw, larawan. Karon naamoy larawan. Ebidensya. Ayaw lagi ka po. Ay klaro Ayaw yung lagi ka po. kanudlo. Wa na mao.